Papasa yan. Agham. Ham. Anong basa dito? Ag. Agham. Ag yan. Ag muna Ag. yan. Ag. Ag. Ang ag binubuo ng A saka G. Ag yan. Anong ag? A saka G. G. Yan. Ag yan. Ag. Pag sinabi namang egg, ito yon. Egg. Egg. Ag. Ag. Egg. Pag ig, ganto. Ig. Ig. Ay. Ag. Ay. Ay. G. G. Ig. Ig. Og. Og. O. O. G. G. Og. U. G. U. G. Ug. Og. U. O G. ngayon, ug yun. O, pag sinabi kong ig, ano sasabihin mo? Ig. Ano dito sa tatlong, ay, letter I. I. G. G. Ig. Ig. Pag sinabi kong ag, nasan dito ag? A. Ag. A. A. G. G. Hindi makita eh. Ag. Ano, kita na? Yes. Kapag ug, ano sasabihin mo? Ug. Ag, Ug. egg, ig, og. Ug. Nasaan ang ug? Ug. Ito ang dulo. U. U. G. G. O yan ha. Ang gagawin natin, susulat natin yung ag. Saka ham. Agham. Ito yung pinag-aaralan ng science yan. Ag. Ag. Ham. Ham. Ito yung tinatawag na ham. Hem. Him. Him. Hom. Home. Home. O pag sinabi kong home, anong spelling ng home? H. U. H-U-M. M. Basa. Ham. Ham. Him. Him. Home. Home. O, ito yan na ham ha. Ginaya ito. Ham. Saka yung ag nagsama. Agham. Ano yung nagsama? Ag. Saka ham. Ham. O, anong basa dito? And Him. him. Ang basa dyan, ham, hem, him. Him. Him ang basa dyan. Anong basa dito? Ig. Ig. Ag, egg, Ag, ig. ig. Ig yan. Patay mo na. Tapos na tayo. Tawag mo